Ang Department of Health may pasabot nga dunay nagkalain-laing matang sa coronavirus. Din ang simptoma nini susama sa flu. Kini ang generic nga tawag sa balitean o virus nga mutakboy sa mga tao o adunay tambal nini. Gani mamahimo mahanaw ang mild o yanong coronavirus sulod sa 7 ka adlaw. Samtang giulagway sa DOH nga mas sayon nga takbuyan ang usa ka tao sa coronavirus nga galuyana. Usa sa labing lig-on nga taming o panagang nining kagaw mao ang pagpalig-on sa immune system. Mahimong malikayan ang kagaw pinagi sa paglikay sa mga dapit nga adunay daghang mga tao. Mas maayo sab nga mogamit og tabon sa ilong o surgical mask aron malikayan nga matakdan sanglit ang virus usa ka airborne kung nakuha pinagi lang sa hangin. Sa pagkakaroon, dili pa kumpirmado kung ang novel coronavirus ba gikan sa China ang mitakboy sa 5 anyos hangtod nga mogawas ang resulta sa confirmatory result gikan sa Australia. Coronaviruses are more associated with upper respiratory infections. If you remember, the MERS coronavirus, MERS-CoV, Middle East coronavirus, was also a corona type of virus. Just like the severe acute respiratory syndrome virus, which was also identified in China earlier. So we're all of the coronavirus prototypes. Samtang auhag ni Bernadas nga dili basta-basta mo repost sa social media sa bisan unsa kabahin sa coronavirus aron dili kini makadugang sa kabalaka sa publiko.